Nay. Ano kanina si sungay ang kabaw, no? Taas pagod kaayo, oh, gabalog. Nay, lain nagtinanawan sa kabaw sa ako, oy, naibog mangguro ni sa ako. Hoy. Ano naibog man ka sa ako? Oh? Pamilok daw. Nunta man ka. Nay. Babae mangguro ni, naibog man sa ako. Nay, babae lagi banto kanya ibog sa ako. Lain na ning kabawa man, maibog man. Nay, bahala ka dyan kabawa ka. Di ko kumupatol yung kabaw, oy. Bahala ka. Sigarilyo lang ko dire. Gapa si Kordapia. Naana po ning palaaway diri o. Kaon-kaon pagkawatan rabag pagkaon sa ako Noy, unsa kaya na yung ginatanaw sa kabaw? Hoy, unsa ka dira oy? Dire, sigarilyo. Bawal man na. Dili magunit tinuod ba? Stick o magud ni. Gait tabi. Ngaot ba ka sa ako? Gusto ka? Oo, gait tabi. Pagpalit. Dalo man kaayo do bitaw ng kabuok Dili dai ko. Daluan ni mo, nabo kaya ako, manghatag ba ko? Kagamay ani. Daluan ni mo, dako man na Wala naman Wala naman kanya. Ulit ka ayo mo, palit ko na daghan, bantay mangayo ka. Ako'y daghan, pero kaayo. Pila palit ni mo, anak? Atik-atik dayon para mangayo. Daghan man kaayo na imo. Alam nga, naaman may tindahan. Hala, patay ka. Nanguha ka sa inyong tindahan. Nangayo, ang good ko ani ka, mama. Aw. Pila din nakabuok? Atik-atik, imo na po ning dagiton. Nay, muihap ramang ko pila nakabuok. Kuan, manggod kabuok. 1, 2, 3. Di matanggal. 4, 5, 6, 7, 8. 9, manggod ni kabuok.